sa pusan, nagtabag ko og fortune. Ang baso ko kain ka na, di aras loyo ha. Ang ini ko ba'y inala, sangit kasing sinamaran, ang dughan kong niyamiran, pinabuhi sa palahubong. Ako si palahubog, habik og panglihong, kung ila kong tanawon, ako sad nagmalipayon. Kan mo agi ang dalaga, tutok-tutok dayon, maunay di mailhan nga siya akong pangasawan. Di ko mga sawa na naman, lagi kay walay kwarta. Ang akong pangasawan, ang pitsilra o garapan. Nasok ko ang akong nanay, kay nagsige lang miyang tagay. Kuntag o hapon, ang galon mo'y pangasaon. Sinong bagay dire, sinong bagay dito, pahawa lang pulis, kay amor at kini. Binukbukay dire, binukbukay dito, hantod ang tao, buktot na kaayo. Mao na siya mga Idol Totong Tugsok. akong channel, Totong Tugsok TV. O, Corimao Mix Vlog. Bisita ko ni sa Corimao Mix Vlogs alias Totong Tugsok TV. Mao ni siya ay version. Okay? Gusto kong maglagot, gusto kong maglagot, ng akong kinabuhi. Yeah, come on! Kadaghan karon sa babay ka na buhay muling. Naghalihang mga dalaga ka na buhay hangay. Humikan makahakini kay gwapo ni gagway. Magkatinood lang ako gustong malipas. Ang bugtong nagmahal na mo ang amurang nanay. Maulay sumbungan ko sa akong mga pagmahay. Ambot kong ano ba, idlos man ang Mao ni gugma. si Corimao! Gusto kong mga sawa, apan napakyas man, wagayod lutuman. Yeah! Gusto kong maglagot, gusto kong maglagot, ng akong kinabuhi. Daghan karon sa mga babay ka na kuway kuhin. Handi ha mga maestra ka na kuway angay. Maestra pa? Kumikan magkakatini kay maot ug dakway. Yes! Tinuod na. Maot pero gwapo. Tinuod lang ako gustong malipas. Kay ang bugtong nagmahal na kong ang akurang nanay. Maulay kasumbungan ko sa tanang kuwagman. Ambot kong ano ba, idlas ma. Gusto kong magsuroy-suroy, daghan kog kuyap, kabit og may asawa. Bunga tokok. Ay kalimti guys. Grabe. Totong Corimao. Tugsok TV. Grabe, Corimao din. Daghan siya kuyab. Kabit o asawa ba? Napaya ko mga guys. Tubagong ko to yung kanta. Aron yung mamasayod. Tinuod gina. Oh. Pagkalaming nga palandungon Shout out sa tanan. sa tanan nga imong giingon kung sila di ay ilatang higugmaon Ano man? bisag
San asaning kalibutan pobre man og may kwarta kitang tanan parihara. Okay kayo guys. Pagkadaghan sa kalibutan Oh, na. Saman. angay na tong tuhoan Ay. ang bansang katawhan dunay may batasan barihan ako ang namurag amo gani ingon kaninyo sa hila basta kitang tanan puros Diyos higala. Okay. Hay, inday, unsay imong sakit Ano man yan? Nagluspad ka ng imong ngait Ay. Hay, inday, batang dayon Kang dudong nga wait bisag way ngipon Okay guys. Makapugaw na si Madina. Okay kayo. Okay kayo Sumpay na siya Mao na siya sumpay mga katagsok Sa kagabi ihayag ang bulan. Naglakaw-lakaw si Madina. Iyang nasugat ng babaeng pigulang. Yada yung kiningang ipasipataan. Paghuman sa nahitabo, ang tigulang naghilat nagbako. Og ni uli sa ilang tribo, og ni sumbong kang lapu-lapu. Yes! Diyan naman. Korimaw Mix Vlog O madilan pagkawa mo'y batasan. Si lola ko imong giamong-amongan. Angay kagyong pagasilitan. Mamatay ka dito sa maktan. Yes! Pagkahuman sa ilang bati, si Madilan na igos karate. Si Madilan na tikangkang natumba, o namatay kayo siya. O karon si Majilan gay pangajian Birong lang ni sapat way kalibutan Kay ang manabtan miingon man Ayaw sunda kay purting maldito ha Mao na siya mga Korimaw Mix Vlog Onya giubanan ni Totong Tugsok TV ha Napani kanta mga Iksa ni kuya kay si Majilan sa diri salamat kay ko nga ato ning na bisita ron ako ha. Thank you rin kayo mga katugsok no. Salamat kog dako nga ni bisita ang Korimaw Mix Vlog diri sa kuan ya nag-collab sila sa kuan channel Totong Tugsok TV. Ako ang mga subscribers o followers sa kuan channel ingon man sa among main Janwa Mix TV. Kamo na mo'y mahibaw sa pag subscribe o pagsuporta sa nila sa ilahang channel sa Korimaw Mix Vlog kay ini sila ni collab sa among channel Janwa Mix TV 3 bukak sa among tulog yun makita ninyo katong Rider part 1 part 2 part 3 okay thank you Galvez kini ay si Big Rizada. Bek Rizada kauban si hanggi ubanan si Alfred Alpa og si Lawrence Redo ingon man ang inyong amigo Totong Tugsok Redo Remedio. Tere